Kani siya, mahibulong ka. Ang kaning usan nimo kakamot, maabot dire. Yes. Ah! Huy! Ah! Sakita ah! Video okay na. Okay na. Na video. Play lang ha. Tong. Oh. Tong. Untay ka-update ron sa vlog. Vlog ta. Ha? Mag-vlog ta. Si vlog. So gikutasan man ka. Kasi wait, like eh. So karon guys, mag-vlog meron, mag-vlog ta pero ito ang vlog kay Magic. Magic lang. Tama ni ka. Mao lagi ko. Salig lang ay gaom. Ha? Ay palaga kay kinetong kanayang amo ang Magic kula ni blindfold kay kabaw ko madlock dim nim sugot og blindfold. Dam ni ka bunal lagi. Kani kanang props. Ha? Props ning bunal. Ano sa'yo kung bato? Ge, una buhaton mo balingkod ka. Sabi gugutasan may no kanon ginhawa sa oy. Pero Sabi atike Batik ilad diha. Ha? Tigilad. Di na ilad eh. Okay na. Hmm. Okay. So ang imong buhaton kanang iduot mayo iduot. Kani duha. Mahibulong ra ni siya, mahibulong ka. Ang kaning usan nimo kakamot, maabot dire. Saan eh? Ha? Saan man? Sama ka? Kakus ka na na oh. Ha? Tiyo. Kusgan lagi kuno siya. Maabot lagi na dire. Kum to. Ang imong buhaton, piyong saka. Imo ra orasyonal na tiga. Magic ba yan eh. Naman eh mga spray king, spray kungkung mana na. Binuangan ra tama nimo to. Lagi. Okay. Ay imong buhaton kay kanang imor jud ko kanang subay, imor ko sumayon ba? Kanang imorang Usay mo itabi boy akong itabi po. repeat after me. Okay? Sige. Okay. Piyong ko. Piyong sa, piyong. Yeah. Okay. Una na may istorya. Yara ako sa orasyonan ha. Spray king, spray king. Bro, binuwag mo ha. Ay, dili man ni joke god po ang kung saan man pagipigto sa orasyon o bukatawa ka giplay. Spray king, spray kungkong. De, mama, papa, nagdulog. Bro, binuwag yun. Lagi na binuwang. Nagdulog. Gabi eh. Okay. Ata, wala pa na daloy sa imong lawas ang kuan. Ang kaniyang orasyon. Wala. Pa, sige. Hugti mayo ha. Inigugot mo na. Mabalay nang usa dre. Yara ka diot. Yeah. My name is Sakita toy. Huy. Sakita ah. Sakita. So, shout out ko ni Jisami Labra, Nova Magnanaw, ni Hanimi Lamigo, ni Tita Narsing Silgas Kantutay, ug ni Tomas and Jackie Silgas, ni Dongji Paraiso, Janre Donisa, Jomar Libria, Ginny De Los Santos, ug ni Mayok Canillo, ug ni Dudong Jid Baton. Specialist akong uyab diha nga si Jindy Makaday sing mga igsoon nga taga-Biga. Specialist sa Team Sparkles. Then daghang salamat sa mga suporta. I love you mama sup